Lami siguro kayo ni akong cake ba? Ay, chocolate man. Chocolate. Paborito ba yan ako ne? Gamay lang jud kaayo ang gihatag ni kuya sa ako nga cake, oy. Dili jud siguro ko niya lab-lab ba? Gusto unta ko katunda ko kayo nga cake. Tapos, na ako ang picture sa tumoy. Kanang mura jud kog princess ba? Oh, guwapo ba ya jud kay ko gisuot? Kay birthday man ako. Unya gamay kaayo akong cake. Laguta, oy. Pero sige na lang, oy. Ang importante, lami. Tilawan daw na ako akong cake ba? Lami jud di ay bay. Hala, tay pa be? Wala man day ko gikantahan nila sa ako ang birthday bay. Wala pug ko naka-blow-blow sa akong kandil. Kantahan na lang na ako akong kaugalingon be para malipay ko. 1, 2, 3, go! Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy, happy, happy birthday! Karon na lang ko maglipay-lipay sa akong birthday, oy! Kay napalpak man to gahapon. Lagot kay si Kustan. Giguba niya ako ang lechon baboy. Unya, gilamusan pa gid niya akong nanguguling. Nadaot na inon akong beauty nga pang princess. Pero sige na lang, oy. Mubawi na lang ko sa ako ang birthday karon. Maghimo kog pinakadako nga cake. Maligayang bati. Kaayog na wong si Kustan. Taysa, asa man ko maghimo og pinakadako nga cake, bay? Kanang dili ko makita ni Kustan para dili niya maguba akong cake. Suyaon ba yadug ka ito si Kustan? Ug unsa akong panghimuon? Iyadong gubaon. Lagot kayo? Kanang Papa Jesus, dili ang tagubaon ni Kustan ako ang cake karon. Kay gusto man ko ma-happy sa akong birthday. Dito na lang ko maghimo sa unahan og pinakadako nga cake, be. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy, happy, happy birthday. La, murag gwapo lagi dira og purma bay. Landong kaayo. Unya balas-balas pa jud. Murag gwapo lagi diri mag-celebrate sa akong birthday bay. Kay nindot kaayo. Nature. Paadto na ko dito, be. La, duganag mga flowers diri aoy. Nindot to di siya i-design sa ako ang cake ba? Magkuha ko ani, be. Kay para ibutaw na ko sa akong cake. Para nindot ang celebration sa akong birthday. Tok, tok, tilaok, tingog sa manok. Bangon, bagong tulog. Nindutagid sa ko mga bulak, oy. Sunflower bay. Paborito ba yan dun ako ni mga ingunahan ni nga bulak? Simutan daw, be. Humutag yun, doy. Perfect yung kayo ni sa kuang cake, bay. Magbutang day ko sa akong dalunggan, bay. Para pretty. Siyempre, birthday girl, bay ako, no? Gana po na akong yaw-yaw, oy. Maghimo na akong cake, be. Kanang pinakadako. Unya kanang pinakanindot nga cake. San. Oy, perfect yung kayo ni diri, abay. Kay hinlo kayo. Be, mag-ship na daw kong pinakadako nga cake, be. Kanang dako yung kaayo. Kana, ana. Tapos, tulo ka layer para dako yung kayo akong cake. Kanang walay makatupong ba sa tibuok kalibutan. Siyempre, princess ba ako? Princess Agatha. Be, maghimo na kog cake para inig kauman mag-blow the candle nako. Katunga nana ba? Tapos mag-make a wish. Maghimo na ko, be, para mahuman na dayon. Ay, dugay man kayo ni mahuman pag inanion, oy. Dapat na ko'y pala gamiton aron madali og himo. Mangilam kaya ko dira ka nang naay balay dira sa kilid og pala. Basin daig magpahiram ra. Tingan lang na kog hilam. Magpaloy-loy lang gug ko god. Ayo! Hoy! Unsa may ato? Ay! Tol! Maing buntag! Oh, unsa may maayo sa buntag? Naay maayo sa buntag! Kay kita ko gwapo! Ay, kabalo na ko ana. Nakay kinahanglan no. Ay!
Natagnaan lagi ni mo, Kol. Kanang Kol, pahirma kog pala, be. Unsa man ani yung pala? Man ani mo dalon. Dira raman sa may unahan, Kol. Magdula-dula ra ko. Iuli ha. Bero. Salamat, Kol. Buutana ni mo, oy. Basta kay iuli ha. Ay nagbiyahe dito. Yes, sir. Buutana gyud ni Uncle, oy. Kay gipahiram jud ko niya og pala. La, time pa. Pariya lagi tugnaong ni Kuya. Basig kambal to niya. Hala, karon palagi ko nakabantay, bay. Bantog ra mo ra jug familiar iyang nang. Bahala na, oy. Ang importante, dili to si Kuya. Lahi raman pud silang batasan kay si Uncle buutan. Unya si Kuya nako, bag kaayo. Ay, bahala na. Maghimo na kog cake, be. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Maghimo na kog cake. Ana, kanang dako jud kaayo. Dakoon jud na kog maayo nga cake para ma-happy na akong birthday. Tapos mag-blow the candle na. Tapos mag-make a wish pa yun. Napurma na gamay, bay. Dakog yun ay kaayo. I-shape na nako, be. Kanang cake na yun og purma. Tarungon ako ni akong cake. Para happy-happy na akong birthday. Anak, ay 3-layer man. Dapat, anaon pag yun. O, diba? How kay kumuhi mo og cake? Baker, baya ko no. Di how jud kay ko. Hala, si Agata nagugaw-ugaw. Oy, bunok. Nagunsa ka dire. Hala ka, bitukon juga anak ka nagkuro-kuro kag lapok. Cake man good ni. Katong pinakadako nga cake. Ngi, si Agata bay mura nagnyatariring. Nagdula naman og lapok. Ayaw pagbuot. Birthday ba yan ako karon ha? I-greet mo ko. Ay, mao ba Agata? Birthday ni mo ron? Wala ko ibaki. Nge, bad lagi kayo kahok. Wala pa ba yan ning greet na ako og happy birthday? Luoy kayo ko. Kaluoy sa bibi na, wala nag-greet ni mo. Bahala ka dira. Bahala po ka. Bad yung kayo ni si Bunok ba? Nagkagamay lang agi. Bahala dahil dili mo mo greet tanan og happy birthday na ako. Ang importante, nalipay ko sa akong birthday. Asin, tuyo, mantika, bumbay. Asin, tuyo, mantika, bumbay. Laguta gid ni si mama, oy. Ako man yung sugo-sugo og papalit. Kabalong hingalimtanon kay ko. Sayo pa kay sa buntag. Lami pa kay tulog. Magsige pa yung panugo. Lami pa unta kayo itanaw kingkoy. Kita man oy gisugo. Lagot kayo? Unsa ganito? Asin, tuyo. Ahos, mantika, bumbay. Ahos, mantika, Hala! Naalagi nagdula-dula diya bay. May pa siya. Gisugtan o magdula-dula anang lapok. Ako kay dili gyud. Hala, lingaw kay sabay. Ako kay di jud ko malingaw. Himuon ra man ko ni mama sulugon. May jud kay mulayas aning balay ba para makadula-dula ko tibok adlaw. Pareha ana niya oh. Tarungon ako niya akong cake para ma-happy na akong birthday. Luya gid nako ani oy. Hala, si Agata man din na bay. Hapit ko wa kaila bay. Ako man din ning kaaway. Unsa kaya nang gihimo-himo niya bay? Murag cake na ba? Hala, birthday man niya gahapon no? Tapos iyang lechon, ako man giguba. Basig nag-celebrate siya usab. Hala, nag-celebrate gid siya bay. Unsaon man ako na ha para maguba na pud iyang birthday. Plano. Ay, alam ko na. Human ako sa ako ang cake, bay. Gwapuha, oy. Hala, happy na jud kayo akong birthday karon, bay. Kay naan ako'y dako kayo nga cake. Mag-make a wish daw ko, be. Lord, unta, mawala na si Kustan. Dili na siya mangaway nako. Para perfect na ako ang adlaw. Yay! Happy birthday, Agata! Happy birthday, Agata! La!
Kustan, nagunsa naman pug ka dire. Gaanti ka ani, kay birthday ba yan nimo no? Gusto na ko makig-amigo, dili na ta mag-away ba? Oh, Nge, atik-atik ra ka oy, kay gubo na pud di mo akong cake. dili lagi. Sunod adlaw na pud, kanang dili nimo birthday ba? Bad jud kay kang kustana ba? Unsa man na imong yatag? Atik-atik, kani god, flowers for you, galing for me. Ang pingi ni, kay kinawat ko ni. Ngi, kawatan. Di ko mo dawat ana oy. Lidyo ka mo dawat? Sure? Dili, kay naa naman pugoy cake. Dako kayo, wala ka ni. Di. Hala, naibitin! Ha? Asa man? Ang bitin? Dara oh? Oh? Asa man ang bitin? Ha? Unsa man na nimo kustan? Tanaw nimo, di ko ba? Ha?